Maayong adlaw sa kong mga kauban diha, ang mga amigo diha sa naa sa Oblits of Divine Mercy FW chapter, no. Natay usa ka kauban nato diri pod nga naigo ni sila sa bagyo to paning udit nya hangtod karon. Nagkinahanglan pod sila og suporta ba para tukod og balik ang ilahang puloy-anan, kaysa pa karon temporaryo pagod sila nga nagpuyo ani kay saon man nga namay gipa-eskwela nya priority man ang eskwela pod. Sa pa karon mao pa ni ang ilahang gipuy-an, no. So nautunta nga tuasan na silang matabangan